and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ug karon mga kasama, niya ang naginapos nga mga sumpay ning atong sugilanon. Hinawaman nga pangandoy. Siya'y amahan sa ako karong gisabak. Liwat ka gyud sa imong inahan. O ganong naapil din ang akong inahan. Liwat ka sa imong inahan. Mabdos de siya sa riyang akong gidagip. Unsa? Oh, kalma Milan, kalma. Ayaw pagdali. Nadungog na to ang iyang gisulti. Dili din niya anak si Hazel. Tingali iyan ni Pusilon, attorney. Aron manabla. Kana mo'y di na akong dawat. Niyan ang warden. Ingon man ang gwardya o kapulisan. Kalma lang. Tingali ilang Pusilon ang demonyo. Ug may maigo nga akong mahal. Di mahimo, attorney. Kung dalit kami lang. Tingali maamong noon si Hazel. Iya pagkikulitan si Hazel. Animal gini, Senyor Emilio. Huwag mo nga makalikay si Hazel. Niyan ang tawana. Doon na magod si Armas. Uy, iko. Kung mamugos ka gyud nga magkabuhi, kagikan sa akong kapulit. Pusilon kira gyud ako. Oh! Ready kang mapatay na ko. Kay dili man di ay ko nimo anak. Sobrang kalipay nga akong gibati nga wa di ay ko'y dugo sa demonyo nga naglatay-latay sa akong kaugatan. Ya, Marika! Dili ko ikaw buhian. Huwag mo pusil na ko. Kay niya ka man nga mo'y akong iatubang sa mutira na ko. Kaswaw! Pagka na! Pagka! Tagamal! Tagan! Palayo na din eh. Kaya ako na may baway ni demonyo. Ang akong armas! Akong armas! Akong ipatay sa saop! Dili ka na makalikay sa imong tinong demonyo. Niya ang mga gwardya nga mubalik di mo sa imong silda. Dili ko mabalik sa presuhan! Hazel! Tabagi ko! Hazel! Hazel, salamat sa Diyos nga wa gyud ka mada sa imong amahan. Sister, Ang ako mahal. Mahal, miyar ko. Ginoo ko. Nakuyapan si Hazel. Dali, ato na yung sendanong sa ospital. Asawa na po siya. Mahal! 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 Dali na, Milan. Dali, siya sa auto. Sige na. Mooban ko ninyo. Sorry to. Kago ka na nawa. Ayaw kong itok mo, Litse. Ayaw. Ayaw ko na yung katawi. Milyonaryo ko. Milyonaryo ko. Dinhining maong ospital nakita na mo si Hazel. Oh, mau ba, sister? Nganong naniman siya? Matod sa nagdaan niya, nakuyapan ko no siya sa usa ka pawn shop. Og sa dihang naulian na si Hazel, iya kong gitug-anan nga mibiya siya nga wa magda sa iyang pitaka kay gusto niyang maabtan sa prisuhan ang iyang amahan. Oh, katuyod si Karen mo'y nakaingon ining tanan. Wa pa lang siya magdali pagtugan sa kumahal. Di gani mahitabo. Nag-anto siya nga kung mahal tungod niya. Ikaw mao'y kanunay niyang gilitok. Mahal. Ako siyang giingnan nga ako mo'y mupahibaw nimo sa nahitabo niya. Matod niya, mauwaw na kuno siyang muatubang panimo. Human sa kasayuran nga iyang amahan ang mipatay sa imong mga ginikanan, Milan. Pero karon, di na siya makabalibad, sister. Kay dili di siya tinuod nga anak ni Senyor Emilio. Mao ka na iyang gipaabot, Milan. Mao nang gusto gid siya makigsulti sa iyang amahan. Pero sa ilang panag-atubang dito sa jail, wa gyud ibulgar sa iyang amahan ang kamatuoran. Nahigugma kong maayos sa kumahal, sister. Busa dili mahitabo nga iamong ko siya sa kong kaligut-gut ni Senyor Emilio. Husto di ay tuod, Milan. Hmm. Nagsabak si Hazel sa inyong anak. Ha? Mau ba, sister?
Wa kay daw tang mahitabo sa iyang gisabak, sister. Nang ilangan. Oh, ngano ba Karen? Sabay nahitabo nimo. Nadakpagbalik si Senyor Emilio sa mga pulis, Nang. Oh, sila si Milan. Si Hazel. Wala ba ko mahibaw kung unsa nahitabo nila, Nang? Maura may nabutyag sa Facebook nga nadakpan ako no ang last nga pugante o gipost nila ang pangalan ni Senyor Emilio. Maayo hinoon nga dadakpa na siya. Pero ang akong gikabalakan Karen, mao si Milan. Kinsa may kauban ni Milan, Nang? Si Butoy. Ambot lang kahag si Atty. Gomez kauban basad nila. Dali, Nang. Moto ta sila, Atty. Gomez. Magsusita dito. Karen. Ngano, Nang? Wa ka na isalig na ko? Ay, kinsabay nagsulti nimo nga wa na ko'y salig nimo, ha? Ang ako ba, tingalig mahago lang ta sa pag-adto. Kay utro pod sila nga wa masayod sa nahitabo nilang Milan. Suwayan lang gud nato, Nang. Aw, mas maayo sab tuod nga magpakisayod sa Dakarin. Basig doon na sila nasayran. Basta nga nadakpan nagbalik ang demonyo, ha? Kinsay demonyo, Nang? Si Senyor Emilio God. Di pa ba mahimong ikasulti nga kuman? Relax lang, God. Usubay na hitabo ni mo, ha? Mabdos ang akong mahal, attorney. Muna'y akong gikahinaman pagayo. Mahimo na akong aman, attorney. Tuwa na si sister. Bitabang nas pag-atiman ni Hazel. May dautang ganing mahitabo sa umaabot among anak sa kuman. Pabayron ko gid siya. Unsa may imong buhaton ni Karen? Ako siyang ikiha. Oh, pwede sab. Ipaabot ni nanay nga makita niyang iyang apo. Pero tungod kay gustong manimaw si Karen sa kumal. Iya ginigitug-anan nga ngamahan sa kong mahal mo nagpatay sa kumang ginikanan. Milan. Hinaut nga imo sab nga sabdon si Karen. Oh. Gisakitan siya. Kaya dili siya mo imo gipili. Og tungod ana, hapit madisgrasya nga akong mahal. Mibiya nga akong mahal sa amo attorney nga way dabi sa usa ka dako. Diyan lang kumutubay pa nimo. Kaya tingalig, laino nimo kinis pagsabot. Ito pa si Sister Sasol? To attorney. Unsa makay mahitabo sa akong mahal? Unsa among anak? Unsa may imong gusto? Atong ang doktor? Ani na ta, attorney. Attorney. Tingaling nakalangan ko nimo. Mahimong imo lang kong biyahan din eh. Niyaman si Noy Butoy. Naghinam-hinam na hinoon kong masayod kung okay ba ang imong anak. O niya, imo na hinoon kong papaulion? Magpaabot kung sa'y balita. Tony, kaya naman akong amo. Tuwa, nagsigig atang kanus ang magawas ang doktor. Ano na ito, Tony? Delikado ang kahimtang ni Hazel? Abot lang. Bida, liban akong dumilan, Tony. Timing din pagsiga sa searchlight. Maugay iyang pag-ilog sa armas nga gigunitan ni Senyor Emilio. Senyor lang gihapon nga nabalhog na magbalik sa silda. Naanan mo ko, Tony. Labi nagmabuntag. Di pa ganay ko makapanghilamos. Madayag bagti ang telepono. Nya maning grabadayan kung doon ito bagun. Gipabaya rin siya sa iyang salbahis. Unsa man, Butoy? Wa kagin masayod. Hain gilubong ang mga ginikanan ni Milan. Wa pa ko masayo, Tony. Way gibiling papilis nga nagtugan kon hain gin malubong ang iyang mga ginikanan. Kinahanglan matagan sila tarong nga lubnganan. O doon na say maduaw sila si Milan. Sige, Tony. Ay kabalaka. Ako kayo ng mga papilis nga gibilin ni tatay nako. Sige, Butoy. Nagasiguro ko nga ikalipay gyud ni Milan nga may lubong silang maduaw sa iyang mga ginikanan. Inagabot na to, Tony. Mao nay unahon ako pagtan-aw mga papilis nga gibilin ni tatay. Dito ganyan ako makuha ang birth certificate ni Dong Milan sa nagdikit nga mga papilis. Sige. Pangitaang maayo, Butoy.
Kinalang masayod si Milan kung hain malubong ang iya mga ginikanan. Milan, Sister, kumusta nga akong mahal? O ang umaabot na mong anak, ha, sister? makigsulti nimo ang doktor, Milan. Doon na ba problema, sister? Ikaw mo'y gustong ikasulti sa doktor. Gibatin ako kadlok, sister. Tuganin lang ko, may problema ba sa akong mahal o sa umaabot na mong anak? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!